Gihatag ngadto sa mga tinunan ang mga school uniform, school shoes ug mga school supplies. Mga gamit nga andam na unta alang sa balik eskwela apan lakip sa nasunog sa nahitabong mga sunog sa Talisay City niadtong Mayo ug ning buwan sa Hunyo. Sama sa mga sitio Cruzan, Alegre ug Kabanayan nga pulos anaa sa Barangay Bulacau, Talisay City. Hinungdan nga dakong tabang na alang kanila ang mga hinatag na school uniform, shoes ug school supplies gikan sa Talisay City Government. Giapod-apod usab sa Talisay City LGU sugod pa niadtong Hulyo 11 ang libreng school kits alang sa 55,000 ka mga estudyante sa 44 ka mga public school. Karong simana mahuman ang pag-apod-apod sa mga school kits. Samtang iapod-apod pa usab kining mga school uniform ug shoes ug uban pang gamit sa eskwelahan niining mga tinun-an nga nasunugan sa Barangay Kandulawan ug duha ka mga lugar sa Barangay Kansuhog. Samtang mga financial assistance ang nahatag na usab ngadto sa mga pamilyang nasunugan. Nasa financial assistance na receive gikan sa city, gikan sa Office of the Congressman, but most importantly, naatay mahatag na puno aside sa nadawat sa all students.